Kahuman, imagination nato nga naitos na siya, no? Nahimo na siyang tulo, imo siyang kwaon gikan sa kalayo. Ug katong makaya pa nimo ang iyang kainit, mo'y imong ihunad sa imong mga lutahan kung asa dapit ang mga arthritis nga gibati nimo sakit. Kung nay arthritis kay naa po'y arthritis sa bukton, pwede nimo dito siya ihunad nimo diha, no? Hantod nga mahurot tong tubiga. Ayaw undangi hangtod na maulian ka kay kini siya mo ang pinaka-epektibo nga tambal sa arthritis. Mga guys, no, salamat kayo sa mga solid supporters ug sa mga bag-o nga nag-support karon. Salamat kayo sa inyong makununayon nga pag-support ug makununayon usad nga ihatag ni Richard Gomez ang iyang mga health tips, no? Kay daghang kayong ngutana ug unsa kunoy tambal sa arthritis, no? Katong panakit sa mga lutahan o panakit sa tuhod. Ang 5 kapalad sa panit sa mangga, no? 5 sa kapalad sa panit sa mangga, no? Ato siyang butangan sa 4 ka baso nga tubig. 4 ka baso nga tubig. Mo na ni siya 4 ka baso, no? Nga atong ipropaganda karon, no? 4 ka baso nga tubig ato siyang pabukalon. Himo na lang nato siyang 3 ka baso, no? Ipabukal nato siya, himuon na lang og 3 ka baso ato siyang paituson. Pagkahuman, no? Pagkahuman, imagination nato nga naitos na siya, no? Nahimo na siyang tulo, imo siyang kwaon gikan sa kalayo. Ug katong makaya pa nimo ang iyang kainit, mo'y imong ihunad sa imong mga lutahan kung asa dapit ang mga arthritis nga gibati nimo sakit. Kung nay arthritis kay naa po'y arthritis sa bukton, pwede nimo dito siya ihunad nimo diha, no? Hantod nga mahurot tong tubiga. Ayaw undangi hangtod na maulian ka kay kini siya mo ang pinaka-epektibo nga tambal sa arthritis. Kini si Richard Gomez. Like, follow and share Richard Gomez TV. Thank you.